Pasabot na pod sa ato karong mga pagbasa nga ang Ginoo gyud maoy magbuot, dili kita maoy magbuot-buot. Mao nang bisan sa buhaton sa adlaw ng ipapahulay nya na may balaod sila sa una nga gitamod gyud nila maayo, pwede ra gyud supakon sa Ginoo kung siya nay magbuot. Parihar sa nas atong kinabuhi, sige tag amping, matugid tag sayo, mo exercise pa, mo kaon gyud mga healthy foods haron nang kita mahimsog, okay man kay na. Pero pwede ra gud og ibangga sa Ginoo ang imong sakyanan. Mamatay ra man gyapon ka, di ba? Hadlok jud ka ma-paralyzed, mo nang sige jud kag inom anang mga tambal nga di jud ka ma-stroke. Pwede ra man sad og maligsan kag habal-habal niya human maputol ang ugat sa imong spinal, wa na, paralyzed na ka. Ako ganing maguwang, nahug ra mas pantawan, na kuan man, nakiso man na slip bang iyang duha ka parts iyang spinal tingali na, ada lisod naglakaw 30 na katuig. Pero bligon kay na akong maguwang, arangkador kay na ngadtog trabaho sa bukid, ligon gyud ba? Ako ni atras man ko kay kapoy, sige spring mangga, sige pangarga, kapoy. Nako, balik kong eskwela siya ako, di lalang kong balik eskwela. Kauban mami dito, undang sa una, elementary. Pero hugs pantawan, asas, paralyzed lang dayon. Muna kamong ni Adinheron, unsa man, musunod ba mo sa pagbuot sa Ginoo o magsige mo buot-buot? Kinsa dinhi ang musunod Dios kabubuton sa Ginoo, tasang kamot. May wa mo mag-usab sa color sa inyong buhok. Nanasad. Ingon nanasas padir anay ano maginang buhok. Di gahisgot manggutag pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Diri bitaw sa atong unang pagbasa ang buutan nga hari. Samtingan ato si Ezekias. Ang pagbuot sa Ginoo nga mamatay na siya, pero kay buutan man nahigugma kay siya sa iyang nasod unya sa Huda nya, gusto niyang panalipdan kay padung naman musong ang kaaway nya. Kung mag-ilis kag hari, bag-o ang imong hari niya, ang mga kaaway na ana kaluoy sa iyang nasod, mapildig yun. Motong wa siya mo reklamo nga mamatay na siya, igo lang siyang nihilak og niingon, Ginoo, hinumdumi ang akong pagbinuotan sa pag-alagad kanimo. Sa to pa ni surrender siya, wa sa siya moingon ay kog patya kita kusog kita simbako. Klaro gusto ni propeta Isaías, nag-ingon ang Ginoo, mamatay na ka, busa pangandam. Nangana, lingi ako na imong tupad. Yung na, hapit na ka mamatay. Yung na, sige, yung na. Tanawan, di ba, wak mo kaakog ling, ay, supaderoy, manunglo, masadaan na. Pero, natural manggunagon nga ato ng dawaton. Nabtay ga text na ako, daghan kay magsigig text. Padir, iampo in town, nga maayo among panglawas, nga maayo ko sa akong sakit, ang akong anak, nga buangon, padir, mabuutan unta ni, nga naanta mi unity and peace, among pamilya, nga kining akong papa, nga masakito, na unta siya peaceful and happy death. Ninana ba? Naku, ayaw pagsigi og tanaw anang mga nindot, kanang positive mo na imong iampo sa Ginoo, nga ang tanan yung positive nga butang, mo abot nimo, mas stress ka na. Mas maayo pag mangutan na kas Ginoo, mangayo ka grasya nga makasabot unta ko sa mga daotang hitabo sa akong kinabuhi. Kana ba mga unfavorable events o situations sa atong kinabuhi, ayaw inang ginukuhaan ni Lord, ing na hinoon pasabta ko Lord. Kay inig pasabot sa Ginoo nimo makasabot na kaana, ma-relax man gyud ka. Pasabta ko Lord nganong giuban na ni akong buhok. Ayaw pagpakulor dayon. Nya mga ikag kwartas Ginoo taga itaw ko kwarta nga makapakulor ko sa akong buhok. Naunsa man ka diha? Sabta.
No, na masuko ra ba dayon og mo sigutan. Di example ra na siya ba, example kay mas stress man ka og di ka taga kwarta mingo ka, wa ka kahibaw Lord nga uwaw na kay kuan ni akong buhok. Hindi ko nimo taga kwarta. Oh, ang Ginoo na no isadan. Dawata ning Ginoo, dawata na kay signal na siya nga hapit na ka. Hapit na ka maglisod og lakaw. Sa kaglakaw, magonsa magbatanon kay kagbuhok niya imong tuhod tiguang kayo. Mura kagbuang maglakaw. La batanon pa manunta ngano mang di naman kalakaw. Di maglibog na no mga tao nimo. Nawa ni akong buhok, di ba ubano na. Nya maglisod kog lakaw kay sakit na akong tuhod. Moingon gid sila, guwang na sa gid Father. Pero ako ning batanonon, madap baya gyud. Nya mag-agbay-agbay na ko kanang buo. Chicks ba ina na. Nya ang chicks kusog kay mulakaw ako wa na galisod na maghimo kong katawan na ana. Ang Ginoo mo'y magbuot ha. Mao gina ma-relax kita. No? O na ang kabubuton Dios Ginoo. Si Bishop Chupilo Kamumot iya sad ning kinaiya. Si Bishop Bunaventura ila sad ning kinaiya ang pagkamatinud-anon kana bang sincerity dili gyud magbuot-buot og himo sa iyang desisyon Diyos Ginoo ang sundon mo na declare na sila nga santos si Father Bishop Bunaventura, si Bishop Chupilo Kamumot padong nasad kay venerable naman siya gani magpasalamat tas Ginoo nga venerable na siya pero dili ni pasalamat lang nga tungod kay na venerable siya ang ato unta mamalandong tanganong na venerable naman ni si Bishop Chupilo Kamumot tungod sa iyang pagsigig sunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang nagbuot sa iyang kinabuhi mao ang Ginoo. Muna kinsa maroy magbuot sa imong kwarta tubag. Ikaw ron ba ni simba kinsa may magbuot sa imong kwarta ang Ginoo o ikaw? Kusga. Oy, kusgag tubag oy. Tanawa di ba din pader kanang kwarta pader ato man na pader god na kitay magbuot ana. Dili oy, ang tanan gyud ang magbuot ang Ginoo. Magamay man or madakong butang sa tong kinabuhi ang magbuot ang Ginoo. Ana magiingon ako Pader magpa-schedule kog blessing namo ngano man siya haron ma-bless mi sa akong partner nako nganong partner man imong gitawag siya nga puyo-puyo mi Pader oy wa mi kasal kay minyo man gud ni siya Pader nya dugay na gud silang nagbuwag to anam say pamilya ang iyang asawa nya kami sad Pader na nasa taon may mga anak nya di man makasal mahal man sad kaayo ang pagpaanol Pader. Blessingi lang mi Pader para musod ang ma-bless mi. Ana, o kamo pa'y ako, mo-bless mo. Ha? Sayo na lang mo da. Kamo ko na bega, puyo-puyo mo, di mo blessingan. Dili, sayo na no? Pero ako yung siyang giingnan ako. Ang kanang sala, mauna siya ay ali, mo clog up na siya, mo block na siya, sa agianan sa grasya sa atong kinabuhi diri sa atong kasing-kasing kay ang sala black man na siya ano bang ali ba ali sa atong relasyon sa Ginoo nako suway ko no og sahod og tubig sa galon nga imong gisungsungan nagsahod kag tubig ba nga imong gamiton galon nga naay tabon. Sige kag anak, kapuyo na lang kag sige paagas tubig. Nay nasod tubig dito. Wa, nga naman, wa man nimo ablihi. Pero imo tong ablihan, inigana nimo tubig, di gidang tagdugay. Magdadyo kag tubig sa inyo. Nako, kuhaa o sa ang ali, una ti kablisingan, aron dili mausik ang grasyas Ginoo. Sa unsaon man pa din ako, pagbuwag mo. Pagbuwag mo na naman kamoy anak igo na no nya paghigugmaay mo gihapon pero pagbuwag mo puyo ay namo paghikapay ay namo pagsigi diha og kanang mura kunuhay mo banag asawa unya buhata na
uban ang pagpaubos. Ingon tubag sa siya nako, pader kasakit ba na pader wa lang jud di lang jud ka feel kay di man gud ka as akong lugar. Ana nako, naman say panahon nga sakitan sa ko kay naman say mo text nako nga makauyon ko. Nga labi na jud mo ingon, ikaw na sana, sayang lang. Bakit ngayon lang tayo nagkatagpo? Mga inana ba? Anya. Maingon ba ako? Oo nga, Lord, no? Bakit ngayon lang kami nagkatagpo? Pwede pa bang ibalik ang lahat sa dati? Oo, ngayon na, good. Pero kay tungod, naa naman kay gisunod, nakabubutos Ginoo, sunda, bahalag sakit. Nako, mas maayo pag maghilak ka, tungod sa pagtuman nimo sa kabubuton sa Ginoo nga biyaan ang imong sala, kaysa maghilak ka tungod kay nagsigi kag buhat og sala. Kay kanang maong paghilak sa imong pagbuhat og sala, hatod gina ngadtos impierno, ngadtos wa nay katapusang paghilak. Arang-arang paning paghilak nato nga biyaan ang sala, kay dili dangtan og dugay, hupayon og lipayon kas Ginoo sa kalipay nga dili ikahatag ni ining kalibutana. Kana bang the joy that the world cannot give. Daghan na kayong ni testimonya ani ay. Pareha nang mubiya jud ka sa sala. Padang litan sige giyaw-yaw sa anak, sige giyaw-yaw kay ang anak siging suyop. Akong itambagan, ayaw giyaw-yawi, higugmaa. Iso niya padir magsige na lang nagsuyop, ako pa suyopag bayo. Pero higugmaa gyud. Isa mangawat naman tabaran ako, pakawata. Isa niya mapriso nako, ipapriso. Basta ang importante higugmaa ay nagyog-yaw-yawi, higugmaa gyud. Iyang gibuhat. Wa man dangatig usa ka tuig. Nausab ang iyang anak. Wan agyud mo suyo. Nangawat na lang. Nebita, wala sa mangawat. Liberty niyang lipaya. Isa na araw din solusyon. Nako na raw ang Ginoo naga mo trabaho, why imposible mo to naingon si Ezekias, unsaon ako pag-ilang ang Ginoo tinuod gyud nga mo'y nagsulti nimo. Ingon si propeta Isaias, paatraso nako ang sa to katong landong paatraso nako og napo kalakang. Ni atraso gipakita sa Ginoo, why imposible nako. Mo na siya gi magbuot. Para karon, kung sa may pagbuot sa Ginoo nako, baligyag sila. Ingon, unsa man ni Lord para Bishop Chupilo kamumot nya niya sa tayato dinhing project nga dako. Hunungan ang imong project diha, parokya. Total makamisa naman mo diha. Nam gani roy uban nga wa pa kapalit og slot, ni saad pa ba? Nya niabot dayon ang grasyang ilang gikinahanglan. Mo excuse pa, pader, niabot na ang grasya pader, pero di ang masay niabot nga problema. Pwede di lang sa kumulahos og palit og slot. Ako lang sa ning gastoon, ana diri nako. Okay ra jud kaayo. Total ikaw ra man sad mo manubag ana. Usabot man ang Ginoo, basta magampo lang kas Ginoo. Lord, asam ni nako ipalit ning slot nga di amay na ospital. Ana niabot gyud untang grasya ang iyang gipaabot nya. Naman say na ospital. Pero naagi niingon, pader, ang akong bana nataktak sa trabaho, ako nataktak sa trabaho. Nya di apa man mis gamayng sobrang kwarta, ni saad man jud kong mupalit kog slot sunod sweldo, nya taktak naman noon ko sa trabaho, ako gining ilahos og palit. Usa lang ka slot, pader. Kaingon sa tayo, ninduta sa daan niya og ko kana ganing disposisyon, siguro gining tagaan is Ginoo og sobra pa sa iyang gikinahanglan. Nganuman kay siya lagi ang magbuot sa atong kinabuhi. O gigutom ta, iyatang pakanon. Kung na problema ta, iyang sulbaron. Kung naguol ta, iyatang hupayon. Iya ang tanan. Muna si Bishop Chupilo Kamumot, makigsuod ta niya ni Bishop Buenaventura nga Bantugang Santos, theologian o philosopher, nagigamit ang iyang nindot kaing gasa sa pangutok sa paghatag og katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Manang moingon ang uban, unsay prueba nga ang Katolikong simbahan maoy inyong tinuod nga pagtuo nako, subay ala ng among mga leaders sukad pa ditong San Pedro. Ngilngig kay na sila lain-lain na nagklase, di na mailad og mga kamatuoran.
Nya kamo na lang Hinoong karon lang nga tao, kamo na moingon sayop ning tinhuang Katoliko. So bayan ang atong mga leaders. Depende man sa atong gisandigan, di ba? Usa na kanis San Buenaventura kay ilado gining master, gitawag ni siya master sa philosophy o theology, nya imong ilad-ilaron aning Katolikong tinuhuan. Dili ay nakita niya og napamatud-an si Saint Augustine, bantugan sad master sad sa theology o philosophy, Saint Thomas Aquinas, Saint Ambrose ug uban pa, Ignatius of Loyola, pagkabangangilngiga ng mga tawhana, unya nailad lang sa sayop nga pagtuo. Tinuod ka na. Nadalas mga maritis, kining klasihas mga tao, mao na dili na kinahanglang lalison. Nako ay na mo paglalis aning atong tinuhuan. Unsa may kapuslanan, tan-awa na lang. Matod pa ni San Pedro ba to? San Pablo ba ito niingon? Tan-awa na lang ang dili maihap nga mga saksi, ang dili maihap nga mga saksi nga naglibot kanato, kana lay tan-awa og makasiguro na ka you are in God's presence and God's company. Manindog ta.